mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mutayag sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang pulong ko. Karon ako asya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, bisan tamayong tao biay-biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan ta. Magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ako asya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho,
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto og kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Salamat Ginoo nga bisan pa sa mga kakulian kini nga programa nagpabilin pagyapon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa nga mahimo kining instrumento sa pagdala og mga kalag sa imong tilan. Panalangin ni ang naminaw, ikaw Ginoong Dios, magatabang kanila sa paghangop ug pagsabot sa imong pulong aron nga sa adlaw unya sa imong paghukom ug sa imong pagbalik daghan ang mandam diha sa imong gingharian. Salamat o Dios sa imong pagtubag, paghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagalain-laing dapit sa kalibutan na nagsunod ding atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, ato na nga ibanan usa ni og pipila ka mga text message. Hello, maayong gabi Ibra John. Unsa man ang DYCM dili nagyod mo balik. Wa man mawala ang DYCM for how many days na amo ning gi-announce nga inunta na sunog lang ang transmitter tuan na gipadala sa Manila, no? Unya gipaningkamutan to mabalik to maybe next week, no? Unya pailob lang mo mawa ang DYCM na gani kini nga programa magani. Ako naman sa ning gi-replyan pero ako lang gituyo pagbasa si gi-replyan kundi aron sad nga ang uban nga nagtanaw sa live makahibaw sila sa rason hinungdan. Mawala ang DYCM, nagpabilin paghihapon, no? Thank you so much. Okay ni apat tay basahon. Sir, ang among pangutana ni so dili usata kanaa naman tay pangutana nga ato nga gikuan pasaligan nga ato bagon, no? Ani pa usa. Kuya John, maayong hapon. Ingon ni tatay, wa pa ba kuno mo pahibawa sa taga DYCM nga motingog na og balik? Okay, wa pa bisan gani sila diri, wa gani kahibaw kay ang giagad ang tuad atong gipadala sa Manila unya pag-abot ato diri naghuwat papod og kinsa gyoy ingnon ta kanang authorized gyud nga mo stalar ato kay duna maghapon na installation gihapon kay dili magud kuan kanana ang kuan na siya nagitaw nga murag designated bagyod nga mo install ni ana niya usa pa mo tingog ta. So ay na lang yung lubag-lubagan ang inyong radyo kagabi diha ako sa San Remigio hasta naghana gid tapok sa ako palibot sige pangutana sa radyo. So nahibaw na to sila. Pero ayun na lang na agtadugan ng inyong radyo, maingon mo magsigil ag sa garak, ngalang di magsagarak na. No, naingon mo nadaot yung radyo, wa na nadaot ang radyo, andire andi pa rin siya, no? Okay, last text nga akong masahon. Kanana ang ato ning tan-aw ni sir, pwede ba nga makapalihog mi pag shout out ni Manoy Bini, birthday niya karong adlaw, sir. Sa iyang ika-26 nga edad ni Manoy Bini. Manoy, happy birthday. O salamat sir sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo diha. Well, si Brother Libby Gala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung ding lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, dugang salamat Brother John. Maing gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga viewers. Sa bisan diin mo nga dapit nining taknaa dinhi mas Pilipinas sudwan pang nasod sa kalibutan. Kamong tanan sa gihapon amo kamo nga gina-welcome niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga higala nga makapadangat diri namo og mga mensahe na amoy mga importante nga mga messages sa mas mga birthday greetings, anniversaries ug uban pang mga importante ato na ang gina-welcome. Unya ako ding itunol no.
happy birthday ngadto kang Sister In Kanto Sumalinog nga nagsaulog siya nga natawhan karong adlaw. So happy birthday Sister In. God bless you og sa imo sad nga family. Okay, padayon ta mga higilaw niya palihog sa tanan tong mga viewers og nag-follow nini nga program. Ato kanunang i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa ato mga friend para sa silang makapamati pud sila sa pangutana nga ato nga hisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, moadto na ta mga higala ato na ning sugdan sa paglili ato na ning basahon anya kamo dihang wala pa maka send og mga messages, so hinahinay na mo og type mga higala anya i-send dinhi sa comment section nato sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sa mga number namo ni Brother John, pwede sa ako nga messenger kang Brother Libby Clavis nga messenger mahigala aron ato nga mabasa ang inyong mga mensahe og atong mapadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi ngadto sa inyong friend ang inyong mga messages, no? Okay, ato na ning sugdan mga higala, ato nakita dinhi si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa pag-love kanunay Sister Chari sa ato nga programa o pag-pray. Anya, God bless you o ang imong family. Okay, niyasad si Nel Guarin. Salamat po sa heart o sa kamot nga nag-pray. Anya, ato sa nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby og maayong gabi usab sa mga kaigsuonan nga nag-view og naminaw niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Kiniyasad si Brother Eleuterio Lagarisa. Sir, good evening. Salamat sa Ginoo sa kalampusan sa 69 anniversary sa Anislagan Church. Happy anniversary di Aisab, no? Sa Anislagan Church, ika-69 pagsaulog nila. Okay, ato po nakita si Meliods Silasol. Salamat po sa paglab ug pagpray nining ato nga program. Nasad si Nova Jane Estrada Ihara. So thank you kayo sa mga heart o kamot nga nagpray. Ni ato po nakita dinhi si Brother Alan Auman. Mayong hapon mga brad. Sa inyong duha, salamat sa padayon nga pagwalis, mayong balita. Ang Dios magpanalangin sa inyong duha. So God bless also Brother Alan Auman. So thank you for watching and following our program. Anya adto ta sa unhanigala ato ning tan-awon una ang pikas nga monitor ato laning ipuli-puli. Okay, ato ning pagbasahon mga nag-send og love mga higala ni si Jezreel Mas Aranio, Chari de la Cruz Nugas, Jimboy Idar, Nova Jean Estrada Ihara, Neil Guarin, Oliver Yagi, Kiana Faith Eitang, Elia May Katamko, Lowell Nodalo Estrera, Leonidas Tayom Sumalinog, Robas Wode, Nuna Hani Monterde Punay, Judy Ann Hesta Abalye, Rosalyn Mainit, Gregorio John Toling, Pikit Jr., niyasad si Brother Ronilo Itang, og si retired Scout Rangers Senior Sir Isagani Aracha. Niapod si Sister Evelyn Mainit og Brother Ronaldo V. Bragat. So, bunay mga nag-send og heart mga higala o niya diritas mga nag-like sa ato nga program. Thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless og sa imong family. Hello, Sir Matthew. Good evening. Thank you for watching our program.
Honestly, I'm always praying for you and your family. And thank you for being nice guy. God bless you, sir, and your family. Okay, ato sa nakita si Brother Eleuterio Lagarisa. Ano niya po ang mensahe nga nagdilaab. Mayong gabi, Brother Jimmy Aranisis, uban sa imong pinalangga dahil ng Brother Ralph Losabis na mayong gabi niyo diha sa Maniron sila sa Tabugon, siguro, Bradley Bino? Tabugon na sila. So, Brother Jimmy, Kumbati na sila diha sa dapit sa Bourbon. kumbati sa pamalay-balay, personal, sa publiko, kumbati po sa social media. Astilan, naglungot-lungot tagay mga CFD sa imo kay musulti ka magustinood unya kada ni musultig tinuod mulutaw gyud nga ang ila gyud nga pagkabakakon ana nga padayon gyud atay kanana ang hunong mindras dili pa maabot ang panahon sa pagpahunong. God bless you. So ato nakita sa binhi si Melanie Monacelio Sabroso. Oy ma'am, may gabi ma'am, nakaglipayran ron o nakagkurtihan? Niya po si Rodrigue Kapamboy. Rodrigue Kapamboy. Niya po si Giovanni Inganyo Bayo Meliod Silasol. So, mani ato mga nakita higala nag-like sa ato nga program. Niya balikan nato ni apod si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi kaninyo kuya. So good evening Sister Lynn og sa imong family og sa tanan nga taga Kinatarkan Island no nga nagapanood karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kaya ato ning dalikatan pag li mga higala ang ato nga messenger ato ning tagdon kining atong mga kahigalaan niya si Anisita Aritoya niya po makigsuna na to diya sa silingan sa mabuli si Brother Sensor Somalinog. So thank you kaayo sa pagpakiguban karong gabiuna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo gihapon mahigala sa pagpadala og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. So wa pa mo gani ka type diha, so hinahinay na mo og type para nga ato nga mabasa higala samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ta sa pagpadayon higala atong ibalik ang higayon kang Brother John alang sa pagpaminaw o pagbasa sa pangutana nga ato nga tagdon karong gabiuna. Okay, dagang. Okay, ako sa dining basahon, Brother John. Yes. Ni ay daghan nga nanood dinhi. Niya si niya si Pangga Loy. Niya po si LC Pitugo. Okay. Mani mga nakiguban na to karon. So Brother John. Okay, salamat Brother Libe ato ning kuan ato ning basahon ni gikan ni kang Noel Ognay. So Brother Noel Ognay, salamat sa imuhang pangutana dire, no? Unya matod pa nimo nga ang igpapahulay sir nga Sabado 17 nilabay na pagkabanhaw sa atong Ginoo ang Domingo na. So kanang nilabay dili na angay mo nga magbantay kay Domingo naman sa diha nga nabanhaw si Kristo. Salamat sir sa pagbasa si Noel Ugnay di ay ni. Okay, daghang salamat Brother Noel Ugnay sa imo diring kuan, sa imo diring gipadala nga pangutana, no? Or text. Ang tinuod pagkasulti, mas maayo gyud nga ning sulod ning imong pangutana kay aron pod ma-enlight or makabantay pod ang uban
nga naguna-una sama sa imong gihuna-una og sunod pod sa prinsipyo sama sa imong prinsipyo nga kanang igpapahulay nga 7th Sabbath nilabay na sa diha nga si Kristo namatay na banhaw Domingo na ang igpapahulay nganong sige man gihapon mugbantay ni anang milabay na nga igpapahulay. Ang tinuod pagkasulti, Brother Noel Ugnay, kanang adlaw igpapahulay, 7th Sabbath, nga gimension gyud na nimo, wala man na gipahunong, uwa sa na mawala. Kanang imong giingon nga nakalabay na tungod kay sa nabanhaw si Kristo Domingo na, so Domingo nang igpapahulay, ngano ang milabay siya bantay, inyo ra man na nga opinion ra na ninyo ba, inyo rang huna-huna. Ang tinuod nga pagkasulti, kining ipapahulay nga gihisgutan, mahilom man lang tagpila ka adlaw ani mo balik na pud, tungod kay naa mangudsad mo nga magpakisusi, unya nindot man hinuoni nga sigihan ninyo balik-balik, kay aron ka ng mga tao nga nagkugigyod pagsunod sa atong programa, inutamahas-hasan gyud og maayo ang mga butang nga ilang nadungog og nabati, tungod kay og sa Tagalog pa, paulit-ulit na lang pabalik-balik. Pero bisan pa ni ana, kami dili gid mi mapulan sa pagpasabot mahitungod aning bahina, tuog na pag nagpakisusi. Unang-una, kining igpapaulay nga giingon nimo 7th Sabbath, ang uban ani mugunit sa Oseas 2:11 gipahunong na. Tandaan na to na ha. Unya, kuan man ni kinini nga wa magid ni makalusot kay ang sayop nilang interpretation na bisto naman na hilom na sad. Pero ni ay kuan Brother Noel Ugnay, no? Ni ay akong ipalabas. Sumala sa Lucas 4:16, nabatasan ni Kristo nga sa adlaw igpapahulay tuwa siya og simbahan. So, nganong nahimo pa man nga nabatasan ni Kristo nga pagkasabado tuwa siya og simbahan, nga gipahunong namang kaha ni o nakalabay namang kaha di ay ni. Nganong sa matag adlaw nga igpapahulay or 7th Sabbath or Sabado, tuwa man siya og simbahan. Napamati iragod niyo kay ako ning basahon na. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga kanang inyong mga huna-huna insakto nga nakalabay na or gipahunong na. Tanaw ha, ang adlaw nga Sabado, 7th Sabbath. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan. Atong tugutan nga nilabay na o gipahunong na. Kung nilabay na o gipahunong na kining 7th Sabbath, ngano sumala sa Lucas 4:16, nganong nabatasan pa man ni Kristo nga sa matag adlaw nga igpapahulay moadto siya sinabahan or sinagoga kung gipahunong o milabay na. Nagpasabot og nagpaila nga dili na mao ang inyong panghuna-huna o gihuna-huna nganuman. Tungod ni ining mga pamahayag sa Biblia nga hilabihan ka klaro og katinaw, pero ang inyong mga opinyon o gunahuna wa gid na magka takdo og wa gid kalinaw katinaw nga gipakita diha. Tanawa sa Lucas 4:16 akong basahon niha sa 4:16. When he sa the Living Bible ha, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual. Kanang pulong gani nga usual na kinaiya na naandan, that is usual. Tanaw ha, he went as usual, sama siyang naandan, nagyon din to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Misulod siya sa matag Sabado dito sa simbahan. Tanaw ha, matag adlaw Sabado musulod siya sa simbahan, mitindog pag naog nagbasa sa kasulatan. Karon, kung imo ni tanaw dito ni Nazaret, unya ato paning basahon sa 31. Then he returned to Capernaum, meaning nga niadto siya sa Nazaret, human sa iyang mga katuyuan dito,
mibalik siya, return. But pasabot, dinhi na siyang dapita, dinhi na siyang lugara, nya milakaw laing lugar, then, nibalik siya. And that's why ingon din he return to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Wa gyud mag-ingon every Sunday or every first day, kundili every Saturday. Kung gipahunong na ni o milabay na ni Brother Noel, kinini ang kuan, kinini ang adlaw ipapahulay, nga naman nga matag Sabado, nagingon din nga wadto sa SM every Saturday ang gihisgutan. Kung nakalabay na ni, gipahunong na ni, nganong nakinaiya pa man yan, nabatasan nga, matag Sabado, tuag yun siya dito sa simbahan. Karon, kay nakinaiya og nabatasan man ni Kristo, nga matag Sabado mo adto siya sa simbahan. Kamo, inyo baning nakinaiya og nabatasan ang kinaiya og batasan ni Kristo? Nalahi tingali mo kay ang inyo Domingo kang Kristo Sabado. Unya ngano man nga moingon mo nga nikalabay na gipahunong na. Unya naabay gipahunong o nakalabay na nga sa gihapon matag adlaw Sabado tuwa siya didto sa simbahan. So dinhi Brother Noel, mura og dili gina mo na imong atong tugutan apan dini natuuyunan, dili gid may tabo nga makauyon ko ni anang inyong giunahuna nga nakalabay na og ipahunong na ang adlaw nga ipapahulay Sabado 7 de Sabbath. Kay mismo gani gisulti din hiyo sumala sa Ezekiel 22, nagingon, and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Tanaw ha, every 7th day. Kung nakalabay o gipahunong na ang word nga every 7th day, kung sa inyong paguna-una ana, wa na din na nga every 7th day. Matag ikapitong adlaw. Nagingon din and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. According to this verse, ang gisultis Ginoo nga ang iyang tinuod nga mga katawhan, ang kaning keep sa 7th day Sabbath. And how come nga mulabas gyud nga kamo moy nahimo nga tinuod ng katawhan sa Ginoo nga wa mamo nagbantay aning kanini ang adlaw ikapito? Wa kay ang giingon dinhi nga katawhan sa Ginoo nagbantay mas adlaw ikapito nya kamo una mamong adlaw. Well kaning imong giingon dinhi nga kinini ang anong padayon maghapon mo og bantay nga nakalabay naman na niagi naman na oy nagpadayon gihapon mi ngano man kay kining adlaw wa man ni mawala nagpadayon paghapon ni ug unya tan-aw ra gud ni dinhi sa today's English version atong basahon ni dinhi sa Herbihanon 4:4 ug 9 atong basahon na para nga malinaw sa imong una Brother Noel. Unya hatagin lang og kahigayunan ang pulong si Ginoo nga makasulod sa imong kasing-kasing. Ayo lang po ba nga close-minded ka unya ang kamatuoran imong isalikway ang bakak mo na hinuwento ang kinabuhian. Niya sa 4 ug 9 sa Herbihano nagingon dinhi for somewhere in the scriptures this is said about the 7th day. Tanaw this is said about the 7th day. Ningon dinhi God rested on the 7th day from all His work, and Diyos mipahulay sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang mga buhat. Tandaan na to na, nya 9 atong basahon. As it is, however, there still remains for God's people. As it is, muna gisgutan, as it is. However, there still remains for God's people a rest like God's resting on the 7th day. Klaro na Still remains. Muingong ka nga nung padayon mo nagbantay, nagpabilin kuning adlaw para sa katawhan sa Ginoo. Tana mo na igisulti din nagpabilin para sa katawhan sa Ginoo. Kung kining adlaw para sa katawhan sa Ginoo, basahi kuno midiri kuno be ipadala ang teksto kung naay Sunday is for God's people. Wa gina kay Sabado ang gihisgutan dinhi. Well, ato ragod kuno ning
basahon sigon sa gihisgutan dinhi nga ang adlang ikapito nag-ingon nga this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab sumala sa Levitico 23:3. That's why nga kami nagpadayon gimi nga nagbantay ni ana kay nagpabilin man na nga gitagana alang sa katawan sa Ginoo o gihatag na sa Ginoong ipapolay every 7th day, every Saturday. So Brother Noel, hinaot pa nga imong nasabtan ang kamaturan uban sa tanang mga naminaw ron. Dili ron panahon na sa pagsupak-supak, kundili panahon nga atong ipaubos ang atong mga kaugalingon ug atong laksiun kanang batasan natos pagkamasinupakon ug atong himuon nga sundo nato og unsay gisugo sa Ginoo. Kung gusto mong langit, kung gusto mong kaluwasan, ayaw mo ni anak nga magsupak mo. Tanawa ra God Mateo 7:21. Ingon ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan as langit. Unya karon inyo man hinuon na ang gisupak nga kabubuton as Ginoo. Igpapahulay ikapito kay gitagana na alang siya makatawan. Ingon sa atong gibasa, this law will never change. Hinaut Brother Noel, nga imong nahangpan o basta nang naminaw, nahangpan o nasabtan yung kamaturan, ayaw mo kalimot. Nga dili na to siguro ang atong kinabuhi, unya maglangay-langay tang nakadungog o nakabati na ta. Kaganina pagpaingon ako dinhi sa kuan, Bugo, dunay daghan kaayong sakyanan diya sa may malingin. Unya, di ay daan pagid ko nga mag-agi-agi ko diha naa manggoy lamay, nakaingon ko nga dili baka ang akong amigo ang namatay. Pero kaganina na sure na gid nako nga ang akong amigo gyud. Mo'y namatay gyud tinuod siman maning tawhanaa. Unya mo'y namatay. Unya nakahibaw ko o kay nagkaistoryahan nay mami, taas nga panahon nga siya nagpaminawan sa atong programa. Pero nganong namatay man siya, nga wa niya kakinabuhi ang kamatuoran. Nakadungog, nakabati naman unta siya. Kana tungod kay iyang gipagahi ang iyahang kasing-kasing. Brother Noel, ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Sa Hebreyanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog nato sa iyang pulong, di nato pagpagahion ang ato nga mga kasing-kasing. Ayaw na ni anang nga masinupakon ta. Dili nato pagahion ang ato nga mga kasing-kasing. Tanawa, ang akong amigo, kaganina, gihatod na dito sa sementeryo. Unya ang gisulti sa Biblia, si Kristo mismo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman. Unsaon man ninyo ni ana pagkalangit kung inyong padayon nga supakon ang gisulti sa Biblia? Kanang inyong mga rason o mga pangatarungan, pulos ragid na opinyon pangbana-bana, kung bagay sa Tagalog pa isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao. Mobitaw nga sa bawat pangutana nga atong tubagon diri, atong ibase sa Biblia aron dunatay kapasikaran nga ang atong gisulti kamatuoran. Nagingon ang Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unya ngano mangyod nga inyong nadungog og nabati ang pulong sa Dios, kamatuoran man ang pulong sa Dios, nganong naingon ana gihapon mo hangtod karon kana tungod kay inyong gipagahi ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw kalimot, kana mo ingon ka nga parihas ra man na Dios man lang na gihapon, sama sa sapa daghan kaayo ang tubig lain-lain yagian pero usaray sangkuan dagat ra gihapon. Yes, tinuod na nga sanglitanan. Pero ang giingon ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Kumusta man Brother Noel? O basta nang naminaw karon? Mao ba nay kabubuton sa Dios ang inyong gisunod ug gituman karon? Ayaw kalimot nga makasulod sa langit ang nagtuman. Kung dili ka man gani malangit o maluwas sa adlaw sa katapusan, kana tungod kay imong gipagahi ang imong huna-huna o gasing-gasing. Walay sapayan nga nagsupak ka kaniadto kay wa may nakasulti nimo.
Pero karon nga naminaw ka sa atong programa, nasultian ka na sa kamatuoran, nasultian ka na sa pulong sa Dios, ug unsa pa man gyud rason o hinungdan nga magpabilin gyud ka nga mura o ba og wa lang gid kahay kuan, wa gid kahay luna ang kasi pulong signo sa imong kasing-gasing. Uroy, ug moabot nimo ang kamatayon unya dugay ra kang nakadungog nakahibawas pong Ginoo. Unsaon man nimo unya pagsunod nga patay ka naman karon kay panahon na nga atong tagaan og kahigayunan ang pulong sa Ginoo. Mo ang gisulti, dawatan ninyo sa kaaghop Santiago 1:21-22, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Og dili manggani mga luwas ng inyong mga kalag sa adlaw sa katapusan, kana kay wa ninyo dawata ang pulong sa Dios. Tanawa ang Proverbio 1:24 nagingon, ako nagtawag apan kamo ning balibad. Akong gibayaw ang akong kamot apan walay tawo nga nagtagad. Ako sabo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Mahimong alaot ang tao sa adlaw sa katapusan kapag karon wa niya pataling hugi ang pulong sa Dios. Wa niya tuhui, wa niya kinabuhi. Sa 1:28 sa Proverbio nagingon, sa diha nga ang mga tao mangita sa ako, mangita kanako nga masingkamuton, ako dili mamati kanila. Dili na unya ta paminawan sa Ginoo sa pagkakaron ang tanang tao gihulat o gipaabot sa Dios nga muduol o moalaga diha niya. Pero og dili masan mamugos ang Dios, pero kita igo na lang unya ta pagdawat sa ato nga inunta reward sa atong mga binuhatan. Timan igyod nga ang Dios naghulat og nagpaabot. Mo nang gingos 1:22 Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ipatuman gyud unta ang pulong sa Dios. Pero kay gipagahi mo man ang imong kasing-kasing, mao na hinungdan nga hangtod karon wa kag gyud ka pangalagad diha sa Ginoo. Brother Noel, ubas tanang naminaw, panahon na nga mangita ka og kamaturan, unya kami mo ingon. Wala mi kuan amo hangyo ra ni. Kamo diyang naminaw sa atong programa. Taga inyong higayon kuno ang Ginoo. Sulay ninyo. Sulay rang ba? Wa may mawa sa inyong musulay mo. Sa pagkasabado, ngadto mo sa simbahan sa Seventh-day Adventist, bisita mo dito. Unya, igabot ninyo dito, entertainon magyud mo sa mga kaigsuunan, tug-an lang mo, sulti mo nga listener mo din sa atong programa, kay nahibaw na sila. Unya, timan ininyo gyud, sulay lang. Di ba imong ma-feel kung unsa kayahay ug kanindot imong bation sa diha nga nangita kag kamatuoran. And from time to time, ang imong kasing-kasing maanad na sa pagsunod diha sa Ginoo, umaluwas ka. Hinumdumi dili relihiyon ang makaluwas tao. Ang makaluwas sa tao ang iyang pagkinabuhi diha sa Ginoo ug ang atong manluluwas si Kristo. Timan nga ang kaluwasan nagadepende ra gyud na sa imong pagkinabuhi. Kung karon nagkinabuhi ka para kaluwasan, maluwas ka. Pero karon magkinabuhi ka para kalaglag nimo, aw laglag po ka. Si Kristo mo'y atong manluluwas. Pero alangan man og ang manluluwas luwason ng taong nagsupak. Hinumdumi nga ang gingharian sa langit alang sa mga taong matinumanon, dili ng mga taong masinupakon. Brother Noel, gihandom namo, ikaw nga mahimo unta nga kauban o ikauban diha sa gingharian sa Dios, kay kami podre naningkamot og naninguha mi nga makasunod mis kabubuton sa Ginoo, kay ang makasulod sa langit ang nagtuman man, uban tabang sino naningkamot mi nga among masunod ang kabubuton sa Ginoo. Usa sa amo dire init ug ulan, abog ug unsa diha among gisakripisyo dire, lagyo kay mig dagandaganan. Pero kana tungod kay pagtuma na sa kabubuton sa Ginoo, kay isugo man niyang iwaling maayong balita. Karong gabi una, Brother Noel, nakadungog ka na, nabatian ka na, naabtan ka na sa maayong balita. Unsa pa may rason ni katarungan nga imong dumilian ang kamaturan, nga imong nadungog nabati maayong balita man na. Ingon ni Kristo og kini Mateo 24:14, og kining maayong balita may tungod sa gingharian igawaling adto sa tibuok kalibutan sa pagpamatod sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Dili man na maoy katapusan sa kalibutan kanang mga ballistic missiles nga giandam sa Amerika, sa Iran ug uban pang mga nasod. Dili na moy mutunaw sa kalibutan, dili na moy mutapos, kay ang mutunaw sa kalibutan Ginoo.
mo'y mutunaw. Sumalas gano Pedro 3:10, ngadto sa 12. O gunya, ang tinuod pagasulti, dili ng mga hinigaban mo'y mutunaw sa kalibutan, kundili ang Dios mo'y mutunaw. Nagingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan, o gunya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Ang mutunaw dili na mga ballistic missile kanang mga bomba nga ilang naimbento, sa nang ka ang sa Amerika ang ilang bomba pag tugpa mudot na mubuto, pero mudot pa na ngadtos mga 90 feet. O unya mubuto na pong utro, tanawag unsa ka powerful. Unya ang sa Israel ang ilas ang bomba 70 feet mula mo kuano pod og lain nga ko buto na sad. Pero kining mga ngilngig kaayo nga mga himan sa panggubatan dili ni mo'y mutapos sa mutunaw sa kalibutan. Ang mutunaw ang Dios og ang barometro sa katapusan sa kalibutan mo ang pulong sa Ginoo. Nga kung ikawali na ang mayong balita sa tibuok kalibutan, muabot na ang katapusan. Sumala sa Mateo 24:14. Ayaw hulata nga muabot na ang katapusan. Himuang nga karon sa imong pagkadungog sa pulong sa Ginoo. Muduol ka sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo, kay ang kaluwasan nimo nagdepende na sa imong pagkinabuhi karon. Magunsa man na mo kang gusto kang maluwas. Unya ang imong pagkinabuhi ron dili parang kaluwasan. Gusto kang magmaestro, abogado, doktor, engineer, unya di ka mo eskwela. Unsaon ni pagka-abogado, pagka-doktor, pagka-engineer, wa mag-eskwela. Sa samang pagkaagi, gusto kang maluwas, pero wa man ka magkinabuhi para og kaluwasan kay nimbarog ka man nga imong supakon ang kabubutos Ginoo. Unya kay si Kristo namulong man ang makasulod sa ngiran sa langit ang nagtumas kabubuton sa man. Brother Noel, ubasta na naminaw karon. Diha sa inyong hunahuna o kasing-kasing, hinaot pa nga anaa sa inyo ang hunahuna o desisyon sa pagtuman o unsay kabubuton sa Ginoo aron nga kita mga luwas unya sa adlaw sa pagbalik. Mabuhay ka, Brother Noel, o basta nang naminaw karon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan o unta ang pulong sa Ginoo nga inyong ginapamatian, inyong dawaton, inyong kinabuhian, kay ang gisuldi pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, Hebreano 3:15, dili nato pagpaghayo ng atong mga kasing-kasing. Mabuhay kay higala. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ato ning basahon mahigala ang mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa. Anya niya sila'y mga mensahe nga gipadangat dinhi. Kini si Sister Leah Muniz. Mayong gabi ninyo diha mga untag Biko. Paibog-ibog lang ka diha, madam da. Salamat, madam. God bless nyo tanan diha. Anya niya po, Brother Moises. Salamat, Mader. Alex Leaban, salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Lynn Briguli, maayong hapon Kuya John ug Kuya Libby, amping mo kanunay sa inyong biyahe. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. Salamat, Sis Lynn, sa kanunay nimong pagparimain sa amo. God bless you. At kanya po Sirman Pansoy, Sir, minaw ko, giplay na nimo akong song, o ni adtong aging Domingo, Brother Herman, atong giplay tong tanan nimong awit, ni atong miaging Domingo. Okay, ni si Rufino Morino, salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Christy Layon, mayong gabi, Brad John o Brad Libby, always watching. God bless us. Okay. Tinuod maghinuna, Sister Christy, always watching kay kanunay makareceive og message diri gikan sa imo. Thank you so much for viewing with us. Yeah, good evening, Brother Pipi diha o sa mga Layon family, Kabatania, Larga, o niya nga ito si Likigan family. O niya po si Glover Sayod, so maing kabisa nun, nila Sister Galay, nila ni Brad Roy diha, mga Sayod family, niya mga Maglasang, mga Sinoy family, tas Brother Eric Sinoy, o niya nila ni Sister Vanessa, tas Ganggang, ilang family, niya nga ito sa ilan ni sa mga Lipalam family, niya ngadto pod sa mga pamilyas mga Serapino o sa tanan nato nga mga naminaw karon nagtan-aw sa Facebook no atong mga silingan des mabuli. Welcome ang tanan. Niya pod si Sister Alma di ay yang minsan di ay
Glover Sayod. Maayong gabi ninyo kuya. God bless ninyo kuya ug sa tanang listener niya, Sister Alma Mahait. Happy evening. So, Okay, madam. Salamat sa pagbiyo, madam. Di man sa gidnin taon mga yano ning mga igsuon na busy man kayo, pero malipay ra gyud ta nga ilang tagaan gyud kay gayunan ang pulong sinong ilang pamatian. Thank you so much, madam. Ang atong program gikaluy-an sa Ginoo padayon kining nagdalag mga kalag sa entilan. Usad pangayoon ang inyong suporta kanunay pinaagi sa inyong mga pag-ampo ug uban pangamatang sa mga suporta nga inyong giplano diha. Thank you so much. okay, niasad si Leslie ihapon, kuya evening. Kuya, evening. Kanindot sa inyong pagsaysay, kuya ang Ginoo magauban kaninyo. Murag sa sambuang ka ni Brother Libby. Tata may ko ano Leslie gid tinud nga ani. Ang taga-kinatar ka ni before anak mo ni Sister Ladislao. Unya nabalhin naman lagi ang pamuyo kay labi na pamilyado na pod pero ato gining barkada sukad pa kaniadto. So ato ning tanaw ni gala ang mga nahidugang nag-send og heart ni si Jenny Rama Fermin. Sister Jenny, may gabi salamat sa imong pagbiyo kanuna itong programa. Kumusta mong tanan diya sa Victory Toboso, Calatrava, Negros Occidental. Niya po si Caroline Mariket Galyaris. Ay, salamat day, Caroline. Thank you sa kanuna yung pagbiyo, ha? Niya sad si Roldan Bartolata. Okay, niya po si Jennifer Golfan Peritos. Ay, day, may gabi diya, day. Thank you so much for watching. Ako di gining usa gini sa makaingong Cobra de Libing bas ingong labaw pas igsoon ang among kwa kay nailo magud intaw ni sa ginikanan niya ni atos bata pag nagdako ni sa apuhan hangtod na lang yun nga nakauna siyag pundar og pamilya unya usa ni sa nagpasabot nago kanunay og unsa gid ka mahinungdanon ang tao nga dunay pamilya, and I feel nga sakto ra ang tanan niya mga advice ako. Thank you so much, Ray. God bless you and your family. Regards si Brother Elvis diha. Okay, niyasad si Mins Gabisay Sinadhan Hidukos. Aday, magabi diha, Ray. Niyasad si Florida Amoris Sigarino. Ay, Mads, may gabi niyang tanan diha sa Tambungon. Kumusta ni Paririmi? Niyasad ito nakita si Jiso Tony Buok, Brother Jidel Peritos. Brother Jidel, may gabi. Niya po si Vladimir Bragas, Maylin Kudira Batak, o niya po si Joandel Sarul, Glover Sayod, o niya po si Sister Gigi o Gimari Kalapuan, o niya po si Brother Elmudam Flores, Maris. Brother Buda, may gabi ini mo diha sa Toboso. Niya po si Maris Rabasto, niya si Lilian Santing, at po nakita si Lovely Alburo, Eric Sasinoy, niyasad si Sister Arlene Bolambaw Uliamot. Ay, Sis Arlen, thank you so much, Sis Arlen. Digig ko malimot aning igsuuna kay usakos nagserbisyo sa iyahang bana sa una. Nya karon gipahiluna gipud siya sa Ginoo, nya mayong gipagpahiluna sa Ginoo gipud makalimot siyang kabos og pobreng igsoon. Makakita gani Brother Libby urungan giguni siyang auto mutunol intawon nig panggasolina. Sis Len, thank you so much, God bless you. Okay, arita sa niya po si Yuyong Alerta. Ay, Yung, thank you so much for viewing with us, Yung. Thank you so much. Ang talagang ako'y magagalag at matutuwa sa panahon na matanggap namin ang inyong mensahe. Thank you so much sa pagpanood. God bless you sa inyong lahat dyan. Pagpalain kayo nawa ng ating poong may kapal. Okay, ato po nakita si Lane, si Vina Kamay sa Compostela. Compostela, may gabi ni ba day? Niya si Brother Antonio Itorma, Noel Villamor, niya po si Beverly Notarion, niya sa itong Brother Junior Nuiba Clavis, niya muni ato mga nakita higala nga niya po si Elsie Pitugo. So good evening, no?
ng Brother Amay diha sa San Jose. Niapod si Sister Nita Cabaluna Claves. Uyab ni Dong Junior, no? Kung magibasa ganina, uyab ni si Nita Cabaluna ni Junior Claves. Iyan ang uyab. Salamat sa kung manag-uyab nga nag-chat o nag-view sa atong programa karon. Okay, arita mga higala sa pikas no ato rin tanahon. Ato ning lilion makadiot. Okay, niapod si Brother Rufino Moreno. Nakikuban sa nato karong gabi na. So maayong gabi ni mo diya Brother Rufino. Niya moadto na ta manghigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. So ang pangutana ba Joe naghisgot to mahitungod sa igpapahulay. Ang ihalagay pangutana ni Brother Noel nga ang igpapahulay kuno nga 7th-day Sabbath nakalabay na sa diha nga namatay si Kristo na banhaw og Domingo. Wala na to, kay milabay naman to. Karon Domingo na kuno. Okay, salamat kayo sa pangutana ni nini atong higala. Brother Noel. Brother Noel, ang iyang unahuna nga ang ipapahulay pagkamatay ni Kristo nilabay na to katoy ikapitong adlaw. Okay, iyang ipasabot nga pagkabanhaw ni Ginosos gilisa na og unang adlaw simana gilis ng Domingo. Hinlabay na ko ng ikapitong adlaw. So, buti pa sabot nga nausab di ay ang igpapahulay giilisdan anya ato kunong basahon ang balaan na kasulatan kung unsay gisulti sa Biblia. Atong basahon ang Levitico Kapitulo 23 versikulo 3. Pwede ba di ay ning usbon? Pwede ba din ilisdan usbon ang adlaw ng ikapahulay? Atong basahon may ning Biblia atong pasabton mahigala dinhi sa Biblia nga Contemporary English Version. Ang mabasa mao ni aduna kamoy sa English patapani you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Klaro na ha, ang gisultis Ginoo. Ako ning Hubaros Binasaya. Doon na kamoy unom kaadlaw. Makahimo kamo sa inyong mga buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw kada simana. Nam gina ika-7th day kada ikapito kada simana. Nya unsab ng 7th day Saturday na Sabado. Kay ang Saturday kung tanaw ni mo sa dictionary bisas kalendaryo the 7th day of the week. Ang giingos Biblia nga but the 7th day of each week apan sa ikapito kaadlaw kada simana balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako para din sa Ginoo. Giingon sa Biblia balaan ang nagsulti nga kanang ikapitong adlaw higala balaan ang adlaw tungod kay iya na sa Ginoo. Giangkon ani ang ako ning adlaw, ako ning ikapitong adlaw. Siya nga matod pa niya, but the 7th of each week balaan kini. So kada Sabado higala kanang ikapitong adlaw kada Sabado ang gisulti sa Ginoo balaan ang adlaw. Tungod kay balaan man na o sa ingos Ginoo ingon sa dinhi no matter where you live. Buti pa sabot nga bisag asa pa mo magpuyo. O sa isulti niya, you must rest on the Sabbath. Kinahanglan ka mo magpahulay sa adlaw ng igpapahulay. Bisag asa ta magpuyo. Muna isulti sa Ginoo. Bisag asa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay ka mo sa igpapahulay. And come together for worship. Kung sa'yo po sabutan og maghiusa ka mo sa pagsimba. Kanya, ingin din sinahan. Period man to. Kanya, sunod. This law will never change. Ang sabi siya na, kining balaura, dili gayod mausab. Oy, di ba ni mausab? Muna sultis Ginoo mga higala.
di mausab ning balaura nga kada ikapitong adlaw sa matag semana gisultis Ginoo balaan kanang adlaw, giangkon na niyang ako aning adlaw, balaan ni bisag asa mo magpuyo, magpahulay kamo sa adlaw pahulay, unya maghiusa kamo sa pagsimba. Muna hinungdan mga higala, ang Seventh-day Adventist misunod lang ni ining nakasulat sa Biblia. Mitahod nga ang adlaw Sabado balaan gayod ka ng adlaw, kay iya nas Ginoo, kay iya man ang adlaw, siya'y magbuot kung unsay buhato nato. Giangkom na ako ng adlaw, balaan na. Unya dayon ingon siya, ayaw mong trabaho anang adlaw, siya'y magbuot higala. Karon kay kita na may magbuot, magtrabaho naman noon ta kada Sabado, maingon ta wato tay trabaho sa atong trabahoan, pero dias balay mangahoy, kaos tubig, mangguna, uban adtos buwangan, adtos tiyanggihan, unya maninda, anak kung mo nay gibuhat sa kadaghanan mga higala, o giilisdan ang adlaw Sabado o adlaw nga Domingo mga higala. Ang Biblia nagsulti, bisag asa pa mo magpuyo, magpahulay ka mo kada adlaw, magpahulay kada Sabado. O niya, mag-usa mo, magsimba mo nako, o gisugo tas Ginoo nga masabado, magsimba tas Ginoo sa alang sa mga naminaw na to. Bisan unsay inyong relihiyon karong gibarugan higala, hinumdumi kining sultis Ginoo para nato ning tanan. Gisugo tas Ginoo nga patag adlaw Sabado magpahulay tag magsimba ta. Manang amo nga i-challenge sa ato maghigalaan nga nahigugmas Ginoo, nagsunod sa Ginoo, misimbas Ginoo, nga atong ilisdan ang ato nga igpapahulay gibarugan karon kana kundili na ikapitong adlaw. O sa ilis na to na eksakto ang ikapitong adlaw Sabado. So gidapit mo na mo nga ikasabado, bisita mo sa simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist tungod kay maunay gisugo sa Ginoo, sugo mangguna niya, no? Lisob na nga siya atong Ginoo unya ang iyang sugo di nato tumanon. So tumanon nato na unya ingon siya nga kinira bang balaora kada Sabado mo magsimba magpahulay. Di gini mausab. O di mausab pero atong higala si Manuel ingon siya nga giilisdan na pagkamatay ni Kristo. Giilisdan ko no. Pero sa ingos Ginoo, di mausab. O niya, kisa ba nagsultis tinodani? Ang Ginoo or kini si Manuel nga giusab. Giilisdan na. Ingos Ginoo, di mausab ning balaura. Ingos Manuel nga giusab na, giilisdan. Nasa na itong sundon si Manuel o ang Ginoo. Ano yung itas Ginoo? Tanawang prueba mga higala nga wa ni usba o wa ni ilis dining sugua. Nagpabili ni bisan dugay na si Ginusos namatay sa krus. Kay kining libro sa Hebrehanon taon-taon na dugay-dugay na namatay ang Ginoo. Kay mga 60 kapin AD ni ang pagsuotan ni samtang si Kristo mga tuig nga mga 30 or 31 AD ang pagkayab niya ngadto sa langit mahigala human sa iyang pagkabanhaw. Unya kining libro sa Hebrehanon awahi sa nga libro nga gisuwat ni Apostol Pablo. Ang libro sa Hebrew unya gisuwat ni Pablo dito sa Roma ni atong tuig 61 AD. Sa ato pa mga 30 na katuig sab wa nas ginususin mi kayam sa langit. Unya gisuwat ni Pablo ang Hebrehanon. Pero ang gingos tong higalas Noel nga pagkamatay ni Kristo giilisdan. Unya ato tang 30 AD pag-ilis. Pero atong tanawon ang gisulti ni Pablo pagka 61 AD.
O mga 30 ka tuig milabay gikan sa human siyang pagkabanhaw. Ato tadawon og nawagtang na bang ipapahulay, nawagtang na ba? Ari na ko basaha sa Hebrewhanon mga higala. Hebrews chapter 4, no? Tuguti ko nga magbasa ko og nagkalalain nga version. There is a Good News Bible og Biblia nga kining Good News Bible higala mo ni gisulti. Ano ibi ako basana? Ingon diri nga as it is, however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. O gitinaw sa Biblia nga Good News Bible, niya mao sa di mabasa sa this English version. Ang mabasa mao ni, there still remains, kana word still, wa gina ilisde, wa gina gibalhin. Niadtong 61 AD, niingon si Pablo, there still remains na ana. So dili na tinuod nga gilisdan niadtong pagkamatay ni Ginoong Hesus, kaya namatay siya mga 30 or 31 AD. So gilisdan na gani adto, awa na ibutang ni nga, there still remains. Still gani, wa na naunsa, wa na natangdog, wa na ilisdi. There still remains for God's people. Alang kang kinsa nagpabili na ngay papahulay for God's people. O niya unsa ng adlaw? Seventh day. Kaklaro na, kontro na. There still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Ano man lagi na nga nagpabilin pa man na niadtong 61 AD. Wa man lagi ilisti niadtong pagkamatay ni Kristo. O naa nagpabilin. O ni atong tanawon pa yun sa isa ka versions Biblia, kining Biblia sa Catholic gihapon, Catholic Bible, kining New Jerusalem Bible, o niya, Catholic nga Bible. Muna itong mabasa sa 9, mo gihapon na verse, muna pagkasunod higala. There must still be, therefore, a seventh day rest reserved for God's people. O na, mo gihapon, ang ipasabutan there must still be na agihapon di ay. Ingon ni ang seventh day, ang ikapitong adlaw nga igpapahulay. Pero gireserba lang ni, gitagana ni para sa mga tao sa Dios. So, kung gusto tang mahimong tao sa Dios, mahigala, di ay ta exempted sa pagbantay sa ikapito ka adlaw. So, muna na sa Biblia, prove na nga wa di ay ilisdi intact gihapon ang seventh day. Tungod kay ang gisulti atong gibasa ganiha, this law will never change. Balaod man tos Ginoo, wa tuos ba? O niya, pangutana, tinuod ba des Biblia nga ang igpapahulay gibantayan? Atong tanawon, human namatay si Hesus. Atong basahon una, arita sa Lucas 23. Sa panahon nga namatay atong Ginoo. Lucas 23, 54 ngadto sa 56. Ang mabasa mauni dinhi sa Maayong Balita nga Biblia, karaan nga maayong balita. Bernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw nga ipahulay kahapon tos Bernes. Pagkasaw pa ito, masugod namang ipapahulay. Gitawag ipapahulay, sunod sa Bernes. Sabado, ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea. Mikuyog kang Jose, og nakita nila ang lubnganan o giunsa paglubong didto ang lawas ni Hesus. O niya na mauli sila, og ilang giandam ang mga pahumot, og ang mga ididihog siyang lawas ni anang adlong ipapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sa pagkamatay ni Kristo, ang mga sumusunod niya, katong mga genuine Christian, katong follower niya, nagbantay sila na mahulay sila pag-abot sa ipapahulay, sumala sa gisugo sa balaod. Nagbantay man lagi sila. Karon humanas Ginoos mikayam sa langit. Arikas panahon sa mga apostol, buhat sa mga apostolis.
tan-aw na to, igkasabado, asa sila. Ako sang basaw na, diri sa Acts chapter 17 verse 2 sa Contemporary English Version. Muna itong basa, oh. So, as usual, Paul went there, din man, sa synagogue, to worship, and on 3 Sabbath, he spoke to the people, he used scripture. So, atong nabasa nila, nabatasan ni Pablo, nga moadto siya simbahan, mag-worship siya, matag adlaw nga Sabado. So, dito ato napita, tulo ka Sabado siya, atos mga sinagoga. So, wala na unsa wala ilisdi, kay kung ilisdan pa, Domingo noon pa, nagsimba si Pablo. Ipapahulay ba niya pa lang giminsyon? Ato patanawon, no? Dinay sa buhat 13, sa diha nagsuroy-suroy si San Pablo o ba ni Bernabe, nagmantala sa maing balita, maatlan silang Sabado, asa sila padong. Ako basaw na, 13:14. Mani itong mabasa sa versikulo 14. Apan sila mibaktas gikan sa Pergi o miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw nga ipapahulay. Sila misulod sa sinagoga og ng lingkod. Tanawa ragod. Kay kung wa na ibili na ang adlaw nga Sabado, o wa na i-mention ni, gitawag lang yapon og ipapahulay. Pagkaabot sa ipapahulay, naabot sila sa Antioquia higala. Nanood sila simbahan pagkasabado. Nang lingkod sila dito. Karon kay nakasulti man si Pablo, nakashare man siya, maayo man kaning mapahilo na sultihan San Pablo, giganahan ang nanimba. So atong babasa sa 42 ni ang reaksyon sa mga tao. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Ato habaron, sa diha nga ang mga Hudyo nang gawas gikan sa sinagoga, ang mga hintil katong dili Hudyo ingon ni mihangyo nga iusab ninyo kini pagsulti kanamo sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay next Sabbath. Si Kristo dito sa langit ng panahon na dugar sa nabanhaw, pero ang iyang mga sumusunod, mga Hudiyong tumutuo, mga dili Hudiyong nagtuo kaniya, ingon na ito nabasa, balik mo ha pagkasunod Sabado, kay kung gilis na Domingo, balik mo ha sa pagka-Domingo, o di pagka-ugma, may simba ba sa pag-Domingo, ito balik mo ugma. Pero ito nabasa, next Sabbath balik mo, kay gusto mong mamati anang inyong isulti. Higala, nagpamatuod lang ni, nga dili tinuod nga igiilis na og Domingo, ang adlaw pahulay, nagpabilin kini subasa nabasa, there still remains for God's people a rest like God resting on the 7th day. So ato ning sagupon, sundon tani, tumanon tani, aron mahimot antas Ginoo. Ang Domingo, balaod lang na nga giimbento sa tao mga higala. Okay, ato ning lilion makadiyot. Niya si Leslie hapon, kuya, evening. Kanindot sa imong pagsaysay, kuya, ang Ginoo magauban kaninyo. Niya po si Richel Pilunggo. Good evening, Brad from Amio, Santa Catalina, Negros Oriental. Salamat kayo, Richel Pilunggo. Niya sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong temsong. Mga gala magamputan, dalaygon nga Diyos sa walay katapusan, dagang salamat Ginoo sa ikalampusan sa imong pulong na paabot si dulungog sa mga nagapaminaw karon. Ang mga naminaw nga mga magtutuo, panalangin ni Ginoo mapadasig, mapaligon ang ilang pagtuo. Ang wala pa diha sa kamatuoran, tabangi nga makaduol pa kahangop sa kaluwasan Ginoo aron sa maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Dagang salamat sa imong pagtubag, paghatag sa imong pangayo, madawat na magkaytong lamang kang Kristo. Nga matod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis and my only daughter, Alexa J.M. Dito. Kini ang inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June Dito. Magaingon sa inyo, mayong gabi ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaon
lagi